Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amin. Amang langit mga mahal, salamat kami kanimo sa imong grasya, sa imong gihatag namong kinabuhi aron namong maampingan kini. Panangin ni kami Ginoo ning adlaw sa katapusan sa Agosto, hapit sa 31. Panangin ni among kalibutan, panangin ni among tanang dapit, tanang mga katawhan labi na ning COVID-19 nga gisagubang sa bisang asang kapupudan sa tibuok kalibutan, labi na sa mga nasod dinhis Pilipinas. Amo kingalat kinamahan pinagi sa imong grasya nga imong ipadangat ipatuhop dinhi sa imong kalag ang among kinabuhi, makapuyo kami sa tunhay diha sa imong grasya. Kining tanan mo ipangayo pinagi kang Kristo among Ginoo. Amen. Ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dinhi may igsoon sa makadaghan nato subli-sublion atong mga records. Usa sa atong hisgutan dinhi may igsoon kay kining pagsubli-subli sama sa ebanghelyo, subli-subli man kana. Mas maayo man basta maayo ang atong paggamit. So atong sublion na igsoon paghisgot kining kaluwasan or salvation. Kay kinigong kaluwasan or salvation kikinahanglan kanato nga matuohon sa Biblia o pagpalawom niini mga igsoon. Kaya ang kaluwasan dili man sayon pagabuhaton sa mga si Kristo mo'y tag-iya siya ginagluwas nato unas tanan. Wa man niya sayon na ang pag-anhi, mianhi man siya pagpaulipon ingon nga anak ni Maria, miantos usyam kabuwan sa tiyan sa mahal na birhen. Ug unya nagpagkatao siya, ug dahil siyang pagkatao wa siya magpuyo nga luho, diya siya sa mga pagantos o himo siyang carpenter, o pag-abot niya sa saktong panahon naghimo siya siyang minister, public life, ministerial, misteryoso nga kinabuhi mo ang pagtuman sa panagna sa unang panahon ug labi na gyud sa kini ang kanabang matuman ang gisulti sa kalang kasulatan, pagpaklaro unsa gyud ka tinuod nga dunay Dios. Kay laktod pagasulti mga igsoon ang atong maklaro nga si Kristo gyud ang nagpadayag sa Santissima Trinidad sa Dios mga igsoon. Nya kining kaluwasan ang simbahang Katoliko naghisgot niini mahitungod unsa man kining panudlo aning kaluwasan. Naman itong topic, kaluwasan. Ang simbahan nga Katoliko nagtudlo nga may tungod sa kaluwasan nga nagkinahanglan kita sa pagtuo uban sa mayong buhat, pagtuman sa mga sugo ug pagdawat sa mga sakramento, spiritual and corporal work of mercy ug buhat sa mga kaluoy sama sa uban pang mga mayong buhat alang kanato aron tang maluwas. So ang kaluwasan dai may igsoon kinahanglan atong buhaton, nagkinahanglan og atong pagtuo, nagkinahanglan og ato ang pagka puy-an mga igsoon dias pulong sa buhat mo nay gikinahanglan nato mga igsoon. Number 1, unsa may tuyo sa atong pag kaniya dinhi sa yuta. Ang labing nasayod sa tubag niini mao mismo ang Dios, kay siya man naghimo nato, no? Nga nagbuhat kanato. Siya mingon ang tagsa-tagsa nga akong gibuhat alang sa akong himaya. Sa ato pa Isaias 43:7 nga gibuhat jud tao para sa himaya sa Dios mga igsoon. Unya kay ang tao gibuhat man nga siya padulong alang sa puloy-anan nga walay katapusan. Ecclesiastes 12 versikulo 5. Tataw nga ang tao gibuhat sa Dios aron mahiusa kaniya didto sa langit, ang himaya ug ang kalipayng dayon. Ikaduha mga igsoon, pagtagbaw ba ang tao dinhi sa yuta sa kaalam sa kalibutanon.
nga kadungganan. Usahay sikat ta maayo tag kadungganan, maayo ta daghan tag sakop, daghan tag tawo ilado ta. So mahimo ni ana, pero ug ang sa bahandi nga mao ang kanunay nga magpaulipon sa tao. So peligro kayo ng kalibutan, no? Naulipon ta ana. Ang tubag diha sa kaalam nga ang tao dili matagbaw hawa sa Dios. Ang maong tao sama sa taong buang nahanaw lamang. Salmo 49 versikulo 10. Bisan ang tao sa kadungganan dili magpadayon sama sa mga mananap ni mahanaw. Salmo 49:12. Ya, bisan ang tao sa iyang bahandi dili kini makahatag kaniyag hingpit nga kalipay. Ay masulubon man tao bisig laban ng daghan ng kwarta, masulubon mo gyapon siya. Ini kamatay niya wala na siya dala niini. Salmo 49 versikulo 6. Sa ato pa naay mga butang nga dili ato maangkon, dili nato gamit. Ikato may igsuon, busa kinsa man lamang magtagbaw ang tao, dautan ang sangputan sa tao nga walay Dios. Ang paglaom sa taong walay Dios mawagtang ug ang iyang kalig-on sa mas balay sa lawa-lawa nga makuan lang guba dayon, no, sabdan guba dayon na nasa Hub 8:13 ngadto 14. Ug si Hari David ang iyang garbo sa pagpatuyang nakaangkon siya sa wala kaniya ang Dios. Sa ato pa na kalimtan niya ba ang tanan kakawangan lamang, busa siya miingon nga lagsaw ang giuhaw sa tubig sa sapa ang akong kalag, nangandoy sa pagpangita kanimo o Dios. Ato pa nakatong kagyod mangita sa Ginoo ba sa arong tang mga tagbaw niini mga igsoon niya. O ang akong kalag giuhaw kanimo o Dios, na Salmo 42:1 ngadto sa 2. Ikaw pat mga igsoon, unsa man ang gibuhat sa Dios aron maluwas ang tao, gihatag sa Dios ang iyang anak nga si Kristo. So klaro na, no, ang hinungdan jud nga aron tang maluwas pinagi kang Kristo tanan. Pero di pud ta maluwas kung di ta moagi gitukod ni Kristong simbahan, kay mao man deposituhanan sa iyang grasya. So dinhi si Kristo ang gidawat nato kaniya nga man maluwas ta. Samtang kalibutan wala silute, San Juan 3:16, samtang makasala pa kita, siya nagpakamatay alang kanato pinagi sa iyang dugo, labi na sa iyang lawasnon, ug luwason kita sa silot sa Dios. Mo nang gisgutan to sa Roma 5:8-9. Nya ang apan pinagi sa dili tao mao ang paagi sa Dios. Kay ang naunas tao di man paagi, ang paagi mas Dios may matuman. Isaias 58:8. Aron ta maluwas, mudangop kita sa iyang iglesia. Sa man iglesia, Iglesia Katolika. Ang iyang simbahan nga iyang gisangkapan disir sa musa ka ngadto sa langit, no. Giluwas niya, gisangkapan niya sa gahom sa Espiritu Santo, ug kini siya nagkaangkon ta og kaluwasan. Efeso 5:23. Magsugot kita sa iyang mga tulumanon aron makahimo kita sa iyang gihimo. San Juan 14:12 ug 15. Maigsoon. Ikalima maigsoon, unsa man ang buhaton sa tao maluwas, aron tang maluwas. Aniya ang pito ka mga ang alang sa pagtuo sa Kristohanong kinabuhi alang sa kaluwasan. Kay
kaluwasan gikan mas Kristohanong kinabuhi. Letter A, number 1. Ang letter A, pagtuo. Gikinahanglan kitang mutuo sa Dios. Hebreo 11 bersikulo 6. Ug siya atong amahan ug maoy maganti kanato. Apan ang maong pagtuo inubanan sa hingpit nga pagsalig. Si Pedro nakalakaw sa dagat tungod sa pagtuo. Apan sa dihang nawad-an sa pagsalig, naunlod si Jesus ug naunlod si Pedro ug si Jesus mingon, "O taong jutay pagtuo, nganong nagduha-duha ka man." Mateo 14 nya 22 ngadto 32, no? Letter B, paghinulsol sa tanan natong mga kasalanan. Roma 3:20 nya Roma 5:12. Kahimo kag daotan so atong hinulsulan. Ug dili buot ang Dios nga magpabilin kita nga sa sala. Ug ang iyang pasaylo andam kanunay. Mugiya nato nya niadtong magbiya ug nagdumot sa ilang mga sala. Mianhi ako dili aron sa pagtawag sa mga matarong kundili sa mga makasasala aron maghinulsol. Mateo 9 bersikulo 12 ngadto 13. Nya bisan ang uban nga dagtong pang pula, ang Ginoo may andam nga mo paputi sa atong kalag sama sa nibi kon mag basol sa iyang sala. Isayas 1:16 ngadto 18. Si pagtuman dili igo ang pagtuo lamang, gikinahanglan usab kanato ang gugma sa pagbuhat. Galacia 5 bersikulo 6. So naagi tumanuno nato nya ang pagtuo magbuhat sa gugma sa matuod nga paghigugma ngadto sa Dios, maggatuman sa iyang mga sugo. San Juan 14 bersikulo 15, San Juan 15 bersikulo 14. Miingon man nga ang mga patay ang lawas kung biyaan sa espiritu nga mao ang pagtuo nga walay maayong buhat, patay. Santiago 2:24 ngadto 26. Letter D, pagkinabuhi sa grasya. Walay bisan unsa sa inyong mahimo kung ako wala diha kaninyo. Matud pa ni Jesus, San Juan 15 bersikulo 5. So ang grasya mao ang kinabuhi sa Dios nga maglig-on sa tao pagbuntog sa sala. 2 Pedro 1:1-4. Kini makuha nato sa subsub natong pagkalawat sa iyang lawas diha sa komunyon. Sa atong pagtuo kini makatabang o makabuntog kanato sa yawa. Mateo 26:41. Kinahanglan sa pagampo ang igsoon. Letter A, pagpasakop sa matuod nga iglesia. Mao nang simbahang Katoliko kay diba man daghan ng simbahan ron nya lipat-lipat ka murambog sakto sila mo tinuod sad. So mo nang ato silang bantayan, likayan nato na ngayon ana, no? Kay matumpawa kuno tas kadautan ug kalautan mga igsoon. Mo nang kinahanglan ta nga maminaw ta siyang simbahan. Kay kun mahimulag kita sa iyang simbahan kun iglesia Katolika, samara nga may bulag kita ni Kristo. Lucas 10:16. Ang Espiritu Santo mao mo giya nato sad tudlo nato magpuyo ug pag nagbalaan sa iyang iglesia ug simbahan. Mao ning simbahan na iyang ibunyagan sa Pentecost. Siguro ta nga ang simbahang Katoliko makapanudlo gyud og alang sa atong kaluwasan. Nya ang iglesia magpabilin nga anaa kita sa kamatuoran. 2 Timoteo 1:14 nya 1 Korinto 6 bersikulo 11. Kung mubulag kita sa matuod nga iglesia, mahimulag kita sa kamatuoran. Okay, usa may kamatuoran mga igsoon.
dito ka sa laing pundok, ingo ka nga kamaturan imong gida nya hawa di ka hinos kamaturan, so kinahanglan na balik jud ka sa pagkatoliko kay aron kang matagaan ka saktong kamaturan. If magpaambit sa atong katakos sa panahon sa bisan unsa nga kinitaan aron pag sabwag sa mayong balita sa Ginoo, aron mamunga kita sa daghan. Ang akong amahan mapasidunggan kung mamunga kamog daghan ug mamatud-an nga kamo akong mga tinun-an. San Juan 15 bersikulo 8. Sa atong pagpambit sa mga pagtulunan sa Ginoo nga atong gikinabuhi, maluwas kita ug sila usab nga nagpatalinghog kanato. 1 Timoteo 4:13 ngadto 16. Maluwas sila kung mamati nimo, ikaw sad maluwas pod. Letter G, pag lahutay hangtod sa katapusan sa panahon. Sa kinabuhi na to kay itantaw sahay mawa matag kadali ra. Si Jesus mingon sa kaniya kay kadturang mulahutay hangtod sa katapusan mao'y maluwas. Mateo 24 bersikulo 13. So ato lahutay sa tanong. Tagaan tag grasyas Ginoo, makalahutay ta hangtod ta mawa aning kinabuhi aning kalibutan na mga igsoon. Ang bunga sa kaluwasan wala sukda sa kusog sa pagsunod kundili kung kiunsa nato pagtapos ang Ginoo midason. Himua nga magmaunungon ka kanako hangtod sa kahangturan o kamatayon. Sa ato pa premiuhan ko ikaw sa purong-purong sa kinabuhi. Mo nang pinadayag 2 bersikulo 10. Naadyo kay ganti kung maghago ka sa pag-alagad sa Ginoo. Mao kini ang ang sa step padulong sa kaluwasan. Kadtong gusto nga maluwas, kinahanglan iyang hiyaan ang tanan ug makababag niini walay tao nga angayan sa gingharian sa Dios kon kini siya sa pagakupot sa daro magsigi og lingi para sa likod. Lucas 9 bersikulo 62. Magdaro ka way lingi-lingi. So dinhi ang atong konklusyon sa kaluwasan mga igsoon. Ang 7 kaang sa kaluwasan. Number 1, ang pagtuo. Hebreo 11 bersikulo 6, Marcos 14:22. Ikaduha, paghinulsol sa atong mga sala. Roma 3:20, Roma 5:12, Mateo 9:13, Isaias 1:16-18. Ikatulo, pagtuman sa mga sugo. Galatias 5:6, San Juan 14:5. Santiago 2:14-26. Nya pag kinabuhi sa grasya, upta na to. Gracias Ginoo. San Juan 15:5, 2 Pedro 1 ug 1 ug 4. Mateo 26:41. Kay na may kinahanglan nato may igsuon nga atong makuansad atiman nato ay mao maning pagiha atong ma-accomplish ang atong mga pagampo, atong puyo sa grasya. Mao maning grasya mga igsoon. Ang pagampo nagikan sa grasya mga igsoon. Ika-5 ay ikapat man no pag kinabuhi sa grasya. So San Juan 15:5 nya 2 Pedro 1 nya 1 bersikulo 1 ug 4.
Mateo 25:26, Mateo 26:41. Ika-5 mao ang pagpasakop sa matuod nga simbahan ato pa mati ta sa Iglesia Katolika. Lucas 10:16, 2 Timoteo 1:14, 1 Corinto 6:11 ug Efeso 3:23. Nya pagpambit sa mga pulong sa Ginoo, San Juan 15:8, nya sa 1 Timoteo 4:16 ug 13 ug 16. Nya paglahutay hangtod sa kahangturan na nasa Mateo 13, nya Mateo 24:13, pinadayag 20 bersikulo 10, o ang pagsunod ni Kristo di sa punay glingi, Lucas 9:62. So mo ni ang total nato sa atong topic mahigsuon, mao ang kaluwasan. Nya dinhi sa atong kaluwasan, makabuot na to pinagi sa pagsunod kang Kristo. Nahinaot to nga nining tanan ato ning batunan ug atong mapuy-an. Ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Among lingtong amahan, salamat kami kanimo nining imong maminsahe ug pulong alang kanamo dinhis kaluwasan nga imong gipadayag pinagi kang Kristo sa iyang pagbuhat ug gipadayon nini diha sa simbahan nga gitukod niya. Mga salamat Ginoo sa imong anak nga si Jesus gahom sa Espiritu Santo ug sa mga santo sumang anghel sa langit nga nangaluwas na sila tungod sa ilang mga gibuhat. Dinhi sa among topic kaluwasan. Nahinaot mi nga ikaw mag-uban kanamo.